akong gibati unsa ba tika ihion ba unsa ba nalipay ba unsa ba basta kay wala unexpected dili ra ko unexpected jud kayo Bumburaki unexpected but gihatag jud. Yes, Bumbo Cherry, Bumbo Cookie. Yung man sa itong mga kabumbong na minaw karon sa Good Morning Philippines, maayong buntag. Kanatong tanan, yung man adlaw karon nung Domingo aniya ta karon sa balay usab ni Ma'am usab nung nakadaog sa 1 million prize sa mga kabumbo sa 1-2 panalo. Dili mismo sa barangay Isidro, Dakbayan sa Talisay. So atong kumustahon si Ma'am o kinsa imong ngalan, Ma'am? Ako nga no, si Lina Tumakin, taga San Isidro, Talisay City, Cebu. Karong buntag, Ma'am, kumusta imong adlaw karon? Live kita karon kauban nato sila Bumbo Cherry, Bumbo Cookie. Daghang kay nagpasalamat ko sa maanindot nga panahon nga gihatag sa Ginoo nga kanato, labi na karon nga adlaw karon sa ipagpapahulay. Mapasalamaton kay ako Ginoo. Ingon Ma'am kini niyang ikaw gid no ang dumadaog sa may imong gibati karon unsa man wa pa ka magato nakatarong magagtug kagabi usa. So pa wa jud kay katog kay na excite kay wala man lagi nagdahom nga kitay mabunutan sa kadaghan nga sobre nga ni nga gibunot o gipilian ba nya nganong ang ako pa jud ngalan may nabunutan. Dugay na gyud ka mo apil meaning pag mga event yun sa Bumbo Radio Cebu sa naning kining 1-2 panalo. Oo, na apil na jud ko ani sa mga weekly draw apil na jud ko ani. Pero sa karon lang jud maoy pinaka mas mabulokon ba nga dako jud kayo ang kadaugan nga gihatag. Mga unsa man ka nga year ato nag-start na Lila? Nakalimot man ko kay murag more than 6 years na kay pero dili jud iyon sukuan nga sige jud ang kuan ba na ay mga week nga wala sa mi entry. Mga year 2020 or after na sa pandemic. After pandemic ana. So unsa kay nakapatok mo nimo nagpag-agahat nimo so sa consistent nimo nga pagkulog nining mga proof of purchases sa Bumbo Radio Cebu nining mga boxes or kininiyang makaingon ta nga unsay naka-inspire nimo aron mo hulog nining mga entries? Ang naka-inspire ako kay tungod kay kanang legit bida jud na naji mudaog o nya mudaog nya kanang kuan jud makalipad bud og makatabang jud sa panginabuhi sad kung makadaog o bisan lang guys sa mga ginagmayng butang apan mapasalamaton na kay taana nining 1 million pesos nga daog nimo unsay imong proof of purchase? Akong proof of purchase Oracan. Kay kadaghanan gadrit akong mga balde o Oracan brand. Man, kumusta man yung mga panginabuhian? Mamusa may mga kasi unang kiniyang panarbaho. Trabaho ako din sa balay. Mura siya na gamay nga tindahan. Unya, kay walay sulod. Usay na, say sulod kay. No, depend man lagi ta sa atong kay lisod ba ng natay negosyo gamay niya na nato kuhaon sa matag adlaw nga atong mga gipanggamit. Balikan na sa nato dito sa Masbate so may panginabuhian gid dito bukid sa dito. Bukid siya dito niya luisod kayo kay ang akong pamilya na kuan siya napiktuhan nato dito ang bagyong Upong. Ang among balaya natumbahan siya sa lubi. Ang niya sa sad nga last August 26 na nawala sa akong mama. Mao to nga kanang tuiga nag-ingon ko nga ang akong Pasko kanang dili bitaw akong kompleto incomplete tungod kay wala naman akong mama wala nga kanang ingon nga akong ba nagaganiha nga kanang karong tuiga kanang dili bitaw ko ingon nga kanang at least pa kay napako sa kanang pagbati nga dili maayo but salamat ko sa Ginoo nga labi kay mga kahigayunan nga gisiga ang tag-chance nga kumubuon. Agosto niya, karon sa December at least. Ika 4 months pa lang yung last December 26 niya pagka 27 no tong grand draw. Kuno ka na di tayo say kanang kabalo man ta nga ang kita nga na ikamatayon. Apan masakitan man ta kay tawhanon man ta. Wala nga kanang ato time financially wala jud pero salamat kay ko sa Ginoo kanay mga tao bitaw nga ni tabang nako nga masulbad akong problema. Kato nga time niya katong mga nang-abot nga mga katalagman mo uso pa sa Bagyo wala tay jud mi ingon nga kuan okay jud kaayo. Pero kay kumbater siya. Kumbater jud kay kinabuhi man kanang padayon jud ta kay until nga kanang kuan kay dili man jud ta
kabalo man jud ko nga dili jud ka kapagdan sa Ginoo in times ana. Ano yung pinakadako sa inyo nagkatunan? Oo. Oh, na man jud na biblikali man jud na nga kanang kung naa jud tay trust sa Ginoo. Dili jud ta tigaan niya og nga dili jud ta madaog. Fight jud until the rest nga iyang ihatag sa Ginoo. Sa karon na mula pa kay ko kamubuon. Na para ikon ba kanang sakit sa dugan ba? Aming nga kay kanang ako na kung usang anak niya lain kon kay ba sakit sa kuan nga isip anak nga nakita jud bitaw nimo ang iyang pag-antos dito sa ospital ana nga naay kasakit niya sa karon balusan sa og kalipay kasi mapasalamaton kay ko sa Ginoo nga bisan in spite sa akong mga naagyan nga mga kasakit kapan taliwala sa kasakit ni bunga jud og kalipay nga ang kadaogan gihatag jud ngari kanako. Yes. Ingat kayo ang story ni Ma'am Lena Bomboraki no nga kay ni ang maka-inspired kaayo. Karon Ma'am Lena kay ni ang unsa man imong maingon sa imong mga kaliwat, imong mga kasilinganan diyang nakita nga moapil sa atong pa-promo kay ikaw ang buhi og saksi nga kining atong pa-promo diri sa Bombo Radio tinud anay gyud og walay hukos-pokos. Ako silang aghaton nga moapil sila kay kagahapon gani nga naining congratulate nako nangutana og giunsa kuno namo pagdaog. Tinako nga kanang tungod lang sa kanang nami mga proof of purchase nga ako lang kang ingnon siya. Dali ra ba kuno na pag-apil ako dali ra jud kayo nya kuan kanang legit jud ang ilang okay. Makita jud nimo nga naadyoy kanang ang madaog gani ka makita jud nimo nga naadyo kay nadawat. Dili kay sultira. Yeah. Unsa di mo ang pag planuhon ining 1 million pesos nga pagkasortita gini mo karong tuiga? Ang akong plano mao nga kanang naman ko'y gamay diri nga sari-sari store, ako siyang idungag sa kapital unya ang uban ako siyang ikip para sa eskwela sa akong anak kay sa karang panahon na lisod jud kayo ang pagpangita og kwarta kay ako usara jud ka kanang niya sa panimalay nga walay trabaho pero daghang trabaho nga walay sweldo. Last nga mensahe ngadto sa imong mga sigalangan sa imong papa dito sa Masbate ug man sa Bombo Radio Philippines. Akong message. Para dito sa ako ang papa nga to sa Masbate, kanunay akong giambo sa Ginoo nga always safety siya bisan tigulang na siya nag-inusara apan magmalaumon ko nga kanang ubanan gyapon siya sa Ginoo. Unya sa akong nadawat nga kadaogan karong tuiga 2025 mapasalamaton kay kog dako sa Bombo Radio uban sa mga pa-promo dako kayo ng ikatabang sa among pagpanginabuhi karon unya og labaw sa tanan sa tag-iya sa kinabuhi nga mo'y naghatag nga ri kanato nga mao ang Ginoo. Yeah. Daghang salamat Ma'am Lina Tumasin man. Bombo Tumay Bombo Cookies. It is Bombo Silavares. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo number 1.